A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag na sige nagdahom nga manggaling gawa sa kalisod. Hello, may punta ka ninyong tanan. Laing adlaw laing video na sud. Quick update, ratano balikan yung video hag sa laing adlaw pa ni Bayet. Post ra na ako basing ganaharapon mo makabalo sa ganap na mo sa ito ni Age. Nang lakaw na miyan ano kinang hanggat sa niya kung amo hamal dito na sa daw mi sa ariba-ariba nga kananan. Unsa rin ang ariba-ariba nga kananan yet? Ang Mexican nga restaurant good. Aw, katong ariba-ariba, elabre. Basta kay mauna na. Lain po niya akong amo no kay arang salbahisa. Ahera magara-gara og crave ug wala mga customs. Unsaon taman gusto man ko suluhon ani akong amo. Klaro kayet si mga amo na ipagtingin. Mao gyud sige gyud siya himog movements nako. Burus ra ba? Basta basta Mexican food ang kitripingan sa akong amo. Dayon syempre si kinsa man ko para mo baliban nga libre na god ne. Dayon unsa pay langayan? Kalame. Matay ni action kagkahan yet, Maori ay. Ambot na lang yun wala yung kasabutan niya kung mga gipang yaw dire. Wala naman ni na mao panabang eh. Dili na gyud basta-basta imong voice over yet, gigahina na gyud ani mo og kusog. So mga to pag humana mo pangaon yet wala naman na fans sa pa-autograph panabang eh. Sikat-sikat ang yutaan eh no? Wow. Pero natingala lang ko kay naamay ni notify og ni kalta sa ATM sa kong amo. Pundagi na ng mga delusyon nimo sa kinabuhi. Yes, basin bill to. Sumato pagkahumana mo hamal ni hapit na lang po mi sa international store kay malakaw raman gikan sa kananan. Kunahon nami naa naman mi dire mangumpra na lang pud ta. Mayra po na yun, sige ra mag-Amerikano, mag-Pilipinoy na sad mo. Dili biya gyud lalim kanang usahay magunahon na kag hamal. Samot nagpasit kan tunturon fishbowl og sardinas sa hisgutan panabang eh. Sumatog sorry na lang yun guys, kung mani mo wala na yung sardinas, kaya ako nang gihurot. Dayon syempre dili na mawala ang ginabos. Og shout out po sa akong yutang na tauhan, the City of Waterfalls. Iligan! Pang international kayo ang beauty kay ang pinakurat makita na sa Southern Illinois. Wow! Og sa dessert na lang po minanguli ni, hapit na lang mo sa tindahan nga na maligyag tuko. Taka! Sa tibuok na kong live, diri radyo ko kakitag dragon. Bitawoy ni ani ko pet ko kay mupalik og isda kay namatay si Goldie og Lelo. Kay sa katangan ako ang balde nga akong gigamit pang limpyo kay nabutangan ako og chlorine bayet. Motong na yatap suko kaya ko mga bagtos palit ako og isa ron ay kauban si Kabang. Anhira mo diri og gusto mo og pet kinara diri klase-klaseng hayop sama ni Nemo, birds o klase-klaseng bagtok nga ilaga. Wow! So mo to pagkahuman gipalupad na lapod nako ang bagong miyembro sa Yeyets Fam. Roy po kayo, way mo pili nila. Mga nabili na ito kay Block. Way mo pili, salbahis kay mga fish keeper. Pili na ako kay Wasim, wala may mo pili niya. Inanap ito kagami sa una. Tanawa gani. Lagi, I know. Sa mga itong pagkahuman na lang po nako og drama ni ulay na lang po mi kay hapit naman po mangulit itong mga customs. Basin maripot o niyami nga nung walay tao ang balay. Makaingon dyan kay Yaya, yung ang pulis na manuktok siyong balayets. So mga sa wala na ilangay pagipa, dive na lang po nako si Whitey. Whitey day ang ngalan, no? Kay black man ang iyang color. So mga happy na si Kabang kay nana siya friendster, dili na siya lonely. Dear God, thank you God for this day. Thank you God for this wonderful food that you've given to us. We ask you God for good health, good strength, and just nourish upon our bodies, and that you take for the people with food and shelter and blessings. Dili ra po kami salbahis no kaya mo ra man po gipasalubungan ng mga customs. Loy po dili kakaw nung kariba-riba. Arriba! Matay og hamal ra hisgutan di gyud ni papil din ning custom. Plus og naay broccoli makita, automatic tokbon dayon niya panabang eh. Sunod magmukbang na po may pohon, utang ng mukbang para makitang katag. So mga to pinakalit ra ning day in the life sa usa ka bana nga nangamuhan sa Amerika. Wala ra koy lain pang idungag pa kung dili ampog amping mo perme. Lablas ninyong tanan. Out!